Asa ka itong mga batang wa pa man nalagbas. Mga puna. Alauna pa mong kuno ito gikan. Dapat na naluning abot na. Asa ka ito nagyapit-lapit. Ano ta? Atong subajan, di ba sige panggabaan to sila. Minarin ko siglang taw sa kalsada. Alas 2 pa. Siglang taw malagbas. So may nang lagbas. Subajan sa namon guys. Sige yan. Pangkapoy na. Tagadani man ang ijang amigo. Isakay na lang man ang bike daring isa kay aron din na magatod na si Carl. Ayun na, isakay na dire, hindi na kayo. Sakay na lang karon din na. Kapoy na. Gangislit ra nimo ang naong ha. Ganyan ako sa chat nimo i-reply. Kami ni Mamita sig tawag, jukol may abi na kog kabaw na ka. Dito mo lang standby. Kay pagkuan pa lang to, mga alas 12 pa lang ang taabot kami. Ulan, init biyak kayo, tapos ni ulan. Isilong sa amin. Ginan kag mag-update tugasan na dapit. Si Mamita ang sigtawag na ko, abi kong kabalo mo. Kaya sa mga kamil. Uli na ko ba? Hi guys, madyong gabi eh. Ninglaos na naman midari siwol kay ga-upload. Diyan sila nigiyan, wala sila dito. Ningunan na sila sa bay. Nagikulban ko ganiha kay abig nangaunsa na. Ay gabi na o ba manahuli. Diyan nagpanahinay raday kuno sila padagan kay nagijang kauban kay wa man tumaan na biyahe gladyo. Diyan ara naman kunong kapucha. Kakadyapo na kuno biyahe. Muto nga gyalalayan ra panggiyan mo nang nagabihan sila. Uguli. Diyan ang kitsunal man pod midari guys para mag-upload. Kaya ni magajin midani mag-uploadan. A few moments later. Hi guys, madyong buntag ninjong tanan. Good morning. Mamaw taninjong. Tanang pan sa bangka pa kasko. Kularbon. Kita ng kularbon. Kasi mas gusto nimo, siksi si mama tanan sa kularbon no, yang liog ikaw nagtambok. Mo gusto mo niwang, diya. Magkag makita na tularbon. Ingag ka og mais bi kay mo niwang. Dig mo niwang na, maguna kay kita na kularbon. Hindi siya nagtambok. Ilis tambok. Tambok o pagmamahal, dili tambok ang lawas. Understand? You understand, Day? You understand? Balik nagi tagbuhol, dabiyanan ako. Awa. Check ko lati. Hmm? Ala lang yung kagalingon kay batik ko. Bisuhon. Painingan kang mag-diet. Ay, nung makita na ng kularbon, mag-ingan kang alidag tambok. Alidag tambok. Ikaw rarabay nag-ingan nga mag-diet, kay tambok na. Diyan karon mo, reklamo ka. Iwan niya mo ang init, animod ka, inom. Nakanin mo yung ikuan. Normal ka. Asa may mong gusto, makita ni o muduhag ang suwang. Sa tuna. Asa ka? Tamay, tayo mo si Gyaw yun. Dukdukon ta mo ron. Inom na patagbugnaw no? Unong gisinga-singa ka? Ni tagapon tas taliksikan ni. Muna si muhang ka. Lagan.
bike sa kaadlaw. It's a part of the life. Part of the life The life of the manamig kon guys, pamahaw dya. Magpa hangin sa kudari kay harang ka alimuot. Ipaningot ko. Inom mo ka ng kuan, init. Guys, madyong buntag ninyong tanan. Ako na po ni Jin Verse. Welcome to our channel. Ako dari guys, pahangin sa ko kay harang kalimuot. Ipaningat kong taman nga naginom ko init. Dan ako dari gatong-atong kay nay magpatrabaho ni Junjun. Magbiyahe man ta na si Jaron dyan na may magpatrabaho. Diyan na naman pangitrabaho. Ijang sadline guys, huwag na ay magpaadyo. Diyan naman pangadyohon kay makamaw magpuna siya makadyo-adyo. Sa ijang igagaw nga, kuan ba tricycle, na ay ipaadyo. Adyohon na naman po niya. Ano sa man na pa-wielding? Basta tumbanan Dre, pabutangan niyo para sa kuha. Ah, para simo. Gusto niya nga para simo. Dali ra na buhaton. Mingkoy na po kada mingkoy gapil-apil. Sud kay basa. Sud kaw. Mudawat man na siya sa kadyohonon guys. Basta na magpadyo. Basta kaya laman ni Jay dyan ang trabahoon. Mingkoy dali, mingkoy. Kay lapok. Mingkoy. Nako nga riba, pila-pil na pagkadanahan nga lapok. Dali. Sige lang pagpulog dito. Terus, pagay na wala pag dong mabuhat pero hindi na pero mga apostry wala kay naikubit. Lagdaan. Okay na kanang yatot ang motor dire. Ugma. Yatats na. Oh, yatats na. Sige, sabaya. Tanugon. A few moments later. Hi guys, naligo na ko kay grabing alimuota. Si Junjun wa panahuman sa ijangi buhat magalas 12 na. Limuot ko na isang gisuot guys kay inagtanahon nimo sadya na sadya. Pero ginang magtalikod ipok siya. Ipok siya tanawon. Pero ipok din ni siya. Na alam may dubli dari na kuyawan ni pormaha. Rahaman ning pinalit 10 pesos. Sadya siya tanawon pero ginang magtalikod ka ipok nga taas. Madyo ni ingani kay di mawakis ba? Shout out guys, Kin and Kim Burato Vlog. Masin ganan mo mananaw sa ilang mga video. Diya shout out pod ni Ruby Provinciana. Masin ganan pod mo tanaw sa ijang vlog. Shout out ni Nita Del Rosario of Panabo City, Davao del Norte. Hi sa mga taga Davao, daghan kayong salamat sa pananaw ninyo sa hang mga vlog. God bless ninyong tanan dyan, magiamping mo permi diha sa Davao. Dyan shout out ni Gracie Marcos, salamat sa pagtanaw ni mo sang vlog. Dyan God bless pagamping sa kanuna. Shout out ni Annabel Morales, daghan kayong salamat sa pirmi ni mong tanaw sang vlog. Shout out Mary Grace, always watching her nga naa sa Davao City. Hi sa mga taga Davao, sige din mo pananaw sa kanang vlog. Daghan kayong salamat ninyong tanan. Diyan magyampi mo per media sa Davao. Diyan shout out ni Elizabeth Istodilo, watching from Laguna pero taga Bohol. Hagna, daghan kayong salamat sa pirmi nimong pananaw sa kanang vlog. Diyan pag-amping per media sa Laguna. God bless. Shout out ni Looney Tunes, watching from Singapore. Daghan salamat sa per minimum pagtanaw sang vlog sa pagamping per media sa Singapore. Shout out ni Domicil Villa Abril. Daghan salamat sa per minimum pagtanaw sang vlog. God bless pagamping sa kanunay.
Shout out ni Esther Lanoy Kanja. Daghan kadyong salamat sa pagtanaw sang vlog, pagamping sa kanunay, God bless. Diyan mo ratuan sa to tarong adlawan diyan. Agaban sa sunod na pod. Ba po ko nanudlay nga sa linggugot ra man ang buhok. Diyan excited na ko guys kay sa tiplor man ni si Jag Cebu. Aniyan matos na nga tulad ko nung larga. Excited ko kay magkabanding na pud mi kay mingaw na ba dya lugay-lugay na pud mi wa nagkabanding sayra pud magka-banding ba kay kanilaging nagkalagjo na kanang nangamingjo na kaya ako na naman ko dari Cebu ladyo-ladyo pud kay tabukon og dagat mo nangaran ng lipadya nga mani si Jag Cebu kay magkita-kita na pud mi banding na pud mi sa naol na lang mga ko sang nanay tatay kay rang ka-sweet kadyo sila. Abot na naman sila pangindaran sweet jud na sila kadyo guys sa una pa. Mura po naman ni Junjun ba? Sweet to guys sapot. Bitaw guys, sweet jud na kadyo na sila sa nagtatay sa una pa di ko makadengeg na kanang magaway-away na sila ning dako na lamang ko nga antod karon na ninja na ko. Medyo ko madengeg nga magaway-away na silang duha. Kay sinanay hilimon ra manas nanay ja taas kadyo sinanay og kanang pasensya. Pailobon ra kadyo na nga muhang nanay, mo nang wa jud na sila away. Silang duha ni tatay pero meron na silang sweet sa naol mapailubon unta liwat ang juniora. Pasensya na jud mo guys ug kanang permira ingani gang vlog kay saan man jud nga naram na jud ko dani permis bay kay di mo pukuting laag lugay na lang mo ko dani nagpudyo wa pa jud ko kasuway nga mo na kung silingan karon magchika-chika kay mauwa mo ko kay basin bag makaistorbo ka. Ang gara dyan kalipay guys, kanang naay mo bisita daning bahay, malipay na kadyo ko dana. Mo na yung kalipay kay malingaw man ko. Pero ako'y mang suroy-suroy nga, mo na dan mga silingan. Mo na'y di na kayang buhaton. Mo nang naay mo ingan nga naay mo bisita naay mo uli nga mga kaliwat ni Junjun nga na syudad. Naman ay mga kaliwat si Junjun nga na syudad. Makaibaw ko nga mga ni sila bisita malipay ko kay maro man iyang kalipay nga naay mo bisita ba anad ko dana kay kami daghan ba dyan ni mo nang malipay ko makabalita ko nga naay mong bisita dani naay mo uli nga mga kaliwat ni Junjun malipay na ko dana kay malingaw man ko naay mga kachika-chika ba nga na pero kanang mag anak kong silingan mawawat dito pa dito ko kasuway na lang diya guys kamusta naman mong tanan diha ang sabayin juhang itong buhat-buhat karong mga orasaha labi nang naslaing nasod kanang sigig pang tanos kanang vlog kanang nalingaw dagan kayong salamat ninjo kay kahibaw ko nga busy jud mo diha diya na jud mo time sa pag-list kanang ang vlog mo nang daghan kayong salamat ninjo diya manggiamping mo permi kamong tanan magyamping mo permi ug asa man mo dapit karon amping mo permi diya daghan kadong salamat ninyo kay mo ko nga busy jud mo sinjo ang mga buhatonon sa pangadlaw-adlaw diya na jud mo time nga muli list ang vlog mo tanaw sang vlog mo na daghan kadong salamat ninyo kay injo jud kong gigahinan og kanang oras para tanawon nagamo ang mga video. Mga daghan kadong salamat ninyong tanan. Binatong sige jag tanaw sang vlog sukad sa ang pagsugod hantod karon nga nagyapon mo. Wa mo po ibig sabihin nga ni ragahang mga video kada adlaw. Nagyapon mo sige tan-aw mo nang aradyo na ang lipadya nga kaila bisag sa kailhanay. Lipay na jud ara na ang lipadya. Kay injo kong gisuportahan bisag ingani ragahang vlog kay injo kong gisuportahan guys bisag ingani ra ning ang vlog kada adlaw sayra makakita ka ng lami nga view kay kanilaging di ko laagan ana bitong naanad ta nga taong bay ra jud ta naratas bay per me kay kanang maglupok ko maglakaw-lakaw nga kanang ako ra bitong isa mo nang pasensya na jud mo guys nga ingani ragahang vlog per me pasalamat na lang mo ko ninyo kay bisag ingani ragahang mga video kanunay banding na mo dani sid sa bahay malingaw mo medya injo kong gisuportahan nagyapon mo sige gatang sa ang mga video kada adlaw kung ginalamang ko video kada adlaw kay madyo na naman maka
tigong magmamiso sa kakadyo kong pasalamat ninyo kay naamo sige lang magyapon mo atang sa ang mga video bisag isahay ra makakitag view mag view ra permis by makitaan na view sa kanang lingkuranan kortina sa kusina hapit na dyan kurot na lang mga dyan tijit ning mo ang bye huwag na naman malibang i-vlog tawanan po ko maglakaw-lakaw na ako rang isa mo nang naradyo ko danis by per me mas lami mazud to nga to ang jutang natawhan mo suri-suri ta kay murag di man ta mag alinlangan magsuri-suri ba lahi ra jud nga mo pudyo ka nga di nimo yutang natawhan mana jud siya guys sa ijahang gibuhat hapon na alas 3 na sa hapon kamusta man nagibuhat Matik na ako pa. Hindi pa niya sayang pa. Hindi mo ng mukha ng tricycle. Luy, way tumbanan. Way matguard. Luy, way ako. siyempre maluwi jud ka kay mo ba diyang igagaw Sige na ako na. Sige na. Di ako mong biyahe. Di ako lang trabaho. malipay na to si Jack nalami nagijang tricycle Kung pintalan pa na ako. Nagpintal na sobrang ko. imo pang ipintalan Wala na ito yung problema. Pintal na tanan. Ugaw kayo. Magpasuriro. Nga na dyan namang inabuhi. Hi guys, madyong hapon guys. Hapon na alas 3 na sa hapon. Dyan ako dari kay edit-edit ko. Dyan. Sige, yan na to. Ganyaran na dyan na to. Kay gikapoy siya ang pag-bike-bike gahapon. Isa kaadlaw nilang bike-bike. Mo nang kulbaan ko silang lakaw gahapon kay gabi na. Wa pa na uli. Wa ko laing nabuhat guys. Dari ra ko. Sige, ligad-ligad pod kay gilaay ko karong adlaw Diya mapay paghuman po ni Junjun sa ijahang gi buhat. Ija tong igagaw ni jang tibuok kay agijahang mama o papa igsuon man. Anja guys, maraming ang vlog karong adlaw. Anja daghan kayong salamat sa permanentong pagtan-aw. Anja makita-kita na puta sa sunod ng vlog. Bye bye. Amping mong tanan.